Tas panahon eh. Pati, may masampit diri 15 akong katabang ani kung traktor. Ang sunan. Unsa ko nang tuha na? Unsa may iyang gi? Tanaw-tanaw diha. Oh, impingon sa mong barko. Atay, unsa ka ni tuha na ka? Akong dulan be. Ang tuha na. Bisig mangawat iputaw diha. Kaon niya niya na. Imong kaibanan diha sa bako. Tol. Asa mo kapitan diri nga? Wa pa tao ng barko diri. Pay ing mga escrow diri kinsa may makasampit ako ning tabang nako ni ron ko ang barko sa pagsaog aning what? Lubog ra ba na akong barko diha? Unsa ra ko pag larga ni ron wa katabang atong duot. Wa ko sudan sa mo ah. Ay tataw kakuha, ang tawag ko ni bisag usa lang yung tataw ka buo, kan tambas kalisod asag. Ay wa gyud ko sudan sa palay. Malikop na ta ani, may tag binason ka eh. Kining tao sa tapula no magpalandong gyud, di yung tag-init. Nya ang isda ra ba ko kung sinit puyo. Kay tugnaw ba ya puyo dagat? Bukod sa upo. Pamasin, mamasin lang gyud tagod kay pamasin ba og naa gyud ay. Agay! Oh, ano mas gipaak man ko? Bukod sa ukok. Unsa ka dito? Balik ko okay. Balik ko okay. Hala kadako! Kadako waya di ay ani. Hala, hala. Ang kadako! Buinas, buinas ni. Ah, tay. Di madani ko sa katao. Upatabang ko. Oh. Tao. Bye, bye! Bye, tabangi ko! Bye, tabangi ko, bye! Ay, tabangi ko, baby. Aso sakto kayo. Nakuha lagi isda ako, nakuha ato, bay. Di ba na ako sa katao, bay? Aw, sakto kayo kay tapatabang sa kunin mo. Pagtuda na akong barko kay para makalarga ko. Barko? Oh, pula-pula ita. O, sige, Ako yung nahig tabang. Ay hati katabangan. Sige mo, tinabangay ta. Oh, sige, sige. Ikaw na ako tabang. Oh, ikay ako yung nahig. O, sige, ako ta. Akong barko. Asa man di ay? Ngarira ko kay nangita ko sa akrani og kapitan. Tura akong barko. Oh. Ha? Tura. Ang bungot sa Sige. Oh, kini mao ni. Kini di ay? Oh, kini kay dali kay makaikyas to kung isda dito kas tunga. Kay ako diri sa plane. Bungot sa ukok. Nagtuo ko, kapitan kas barko. Hindi yung kapitan sa barko. Kapitan. Kapitan ni kas bambo. Ay, sus, kapag ganun malakas. Tura akong baon. Oh.